Ito na guys, mga na ta. Ato sa tigaan limonsito niya atong bagoong mga guys para lami kay ba isaw-saw ang atong pata. Higop tag sabaw mga guys. Ay. Kaya mga guys, pag humukaw, nga loan nga humok na raw. Pag humukaw mga guys, kanang inig ko ano ba nga, ano ba mga mahal ta. Buyag-buyag. Saging. Saba. Yan kimutan ng saging saba, bakit tamis kayo sabaw. Thank you for watching mga guys. Yeah. Kumuko eh. Naon ta? Yang ano? Yang muka. Timpa lata lusot terus kamot. Bisag mo ngipon, pwede kaon ani. Thank you for watching.